Itong tanan nga authority sa atong nasod nga maoy mi command aron gyud ipadadayon si former President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Congratulations ninyo. Paabutan ninyo ang inyong ganti gikan sa Ginoong. Panimaslan yun mo. Kinsa tong authority nga naghatag niining maong command nga ilabay ang atong Pangulo ngadto sa foreign lands, foreign court, ang atong Pangulo kaniadto nga nag-alagad sa atong nasod tungod anang issue sa crimes against humanity nga wa ra magay kaso dinis ato anang crime against humanity. Pagbantay mo, mamatay man tingali si President Duterte dito kay tiguwang naman na siya, daghan naman na siya sakit, bisan pa ang iyang dugo mutingog na against ninyong mga authority nga naghimo niining maong desisyon. Hinumdomo ni Abel, gipatay ni Cain tungod sa kasina, katong unang anak ni Adan ug ni Eva. Ang Ginoo niingon ni Cain, hain imong igsuon. Ingon des Cain, am I my brother's keeper? Ingon din Ginoo, ang dugo ni Abel nga imong gipatay nituaw ug nabati nako ang iyang dugo. Amisdan. Muna siya kuyaw kayo. Muna'y unang prinsipyo, pagbantay. Ayaw gyud sa likway anang tao nga nakasala. Nya nasa moingon, unya pa der. President Duterte, iyang sa tong gisalikway ang mga adik, iyang sang gipapatay. Nanubag po siya. Di ba? Unya, karon siya nga sa gisalikway, ang manubag sang otorite. Ana. So, unsa may sunod nga prinsipyo nga akong isuggest, kung ikaw maoy gisalikway, kung kita maoy isalikway, relax lang. Relax lang. Dawata, ayaw pakig-away, ayaw paghimog sala. Pagpasalikway lang. Nga naman, total ang Ginoo maunay maningil nila. Matod pa ni aning Ginoo diha sa Old Testament, vengeance is mine. Gilingi mong tupad. Ignawa karoy gisalikway. Ignawa kay gisalikway ron. Oy, lingi aba. Kanang wa mulingi, nagduda ko na anay gisalikway. Lagi, kaklaro ana inyong mga naong. Pagbantay, paninglan juga sa Ginoo. Ana, ay yung kumpiyansa, muabot yung panahon, magluhod-luhod kas atubangan sa imong gisalikway. Kung dili man kini nga maong personal nga tao, muluhod yung kas atubangan sa laing tao nga related anang maong tao. Kini siya isyu ni siya sa atong nasod. Karon naghearing na ang Senate, naghearing, gipaminaw ang side ni Vice Presidente Sara, ang side sa senador, ang side sa mga pulis, pinanguluhan nila ni Torre, Marbel, sa DOJ,
sa LGU. Karon nagsige na sila paminaway. Nganong karon pa man sila nag-hearing? Nganong karon pa man sila nagpaminaway sa lain-laing mga sides? Uwahin na. Tuan na sa prisuhan ang tao. Murabag gipatay usa nimo ang tao, una pa ta nag-discuss unsaon aron dili siya mamatay. Gisunog nimo imong balay, gisilaban na nimo imong balay, pagkaugdaw una pa mo nang lingkod og nag-discuss unsaon aron dili masunog ang balay. Imo nang gidunggab ang tao hapit di nakaginhawa, una pa mo nang lingkod og nag-discuss unsaon ni aron dili nato mapatay. Sayop na siya.